Balik, Brother Louis, sa Bayabas, Cagayan de Oro. Pastor, nakoy pangutan. Paday no sab. Ang sitra gawa maton nga Y888. Okay? Nitron man ka sumyati nga dili mabasa. Ug yawi. Okay? Anong nabasa man ninyo Cuba? Okay, dagan salamat. Walay doktrina ang SDA. Mismo pa ubang reliyon, mga Protestant, Catholic, wala mi doktrina nga nag-ingon nga kanang Jehova mauna ang original nga ngalan sa langit nung amahan nga gikan sa Yudhi Wawhi or Yudhi Bawhi. Wala mi doktrina ana. Gani ang among giingon nga tanan nga mga pangalan apil na ang Yahweh, apil na ang Yahwa, apil na ang Yahwa, mga presumption lang na sa mga scholar nga basig mauni ang paglitok. So tanan mga presumption igsuon, mga bana-bana nga basig mauni ang paglitok. So ang problema lang sa mga Yahweh o Yawa or Yava, ipamugos manggod nila nga mauni original. Mao nang nag-ingon ko nga dili na mabasa balik dito sa original. Okay? So follow up Igson. Niya nga nung nabasa man ngalan nila Abraham, nila Moses. Niya ang ngalan na nung patong makagaon dili mabasa? Okay, ingani Igson. Sa isayan taga. Ang Biblia tulog ka mga pinulungan pero duha ang major nga pinulungan nga gisgutan dire. Hebrew mao nang Old Testament, Griego mao nang New Testament. Sa Griego dili ta magproblema tungod kay ang Griego na ay consonant na ay vowel. So therefore mabasa siya. Kana lang alpha, beta, gamma, delta, epsilon, eta, theta, iota. Kanang epsilon ug eta vowel na siya. Omicron vowel na siya. Pero sukwahi sa Hebrew. Kaya ang Hebrew 22 ra ka alphabet, ang Griego 24 ka alphabet, ang ato 26 ka alphabet. Ang Hebrew kay 22 siya, wa siya vowel. Aleph, Bet, Gimel, Dalet, He, Waw, Zayin, Het, Tiet, Yud, Kap, Lamed, Mem, Non, Samik, Ayen, Pi, Chadi, Kop, Presintaw. Kanang akong gilitok, mura ka nag-ingog B, C, D, F, G, H, G, K. Walay vowel diha. Sa ato pa ang original nga pinulungan sa Old Testament, walay vowel. Now, punto, ngano man lagi nga nalitok nila ang mga pangalan ni Abraham, tungod kay ginagamit sa matag-adlaw nga pinulungan. For example, BLDG. Kamalota ka ng BLDG, building na siya. Kay abbreviation man siya. LTD. Kamalo kita nga limited na siya. Kay abbreviation na siya. Bisag walay bawel, atong nabasa. Pero kung pananglit, kanang BLDG, ang word nga building, giwala na sa atong tanan dictionary. Okay? Giwala na. Unya ipakita sa bagong tubo. Unsa ang pagbasa sa bagong tubo? Nga giwala man sa dictionary ang word nga BLDG. Tingali ang bagong tubo mingon nga kini siya bildig, baldag, buludong, buldag. Nga na, mga panaghap, mauna ang nahitabo sa ngalan sa langit ng amahan. Ang question mao ni, nganong nawala man ang paglitok sa ngalan sa langit ng amahan, unya ila Abraham uguban nagpabilin. Ingani ang kasaysayan. Muhatag sa kuog teksto sa inyo ha. Leviticus 24, versikulo 16 niya ang pahayag. Leviticus 24, versikulo 16. Ako masahod. Naging diri. Ug kadtong magapasipala sa ngalan ni Yudhi Vawhi o Wawhi, yun sa napaglitok sila Rene Balo, pagapat yun gayod ang tibok ang katibok nga katilingban magabato kaniya. Sa ato pa, kung imo mapasipalahan ang ngalan sa Dios, batuon ka. So ang mga Hudyo ilan ning gi-interpret nga di na lang nato ilitok. Instead nga Yudhi, Vawhi o Wawhi, yun sa na nila paglitok kaniadto, sila ramay nakabalo niya na, giilisan nila og Adonai, which means Lord. Mo na bitaw na kantang El Shaddai, El Shaddai, L-I-U na Adonai. Adonai means Lord. So giilisan nila means og Lord. No karon, ang ngalan sa langit ng amahan, gipahunong og litok na siya.
ang katapusan nga naglitok based on history, mabasa nimo na sa Encyclopedia Britannica article Jehovah. Nga matupad diha more or less 200 BC, ang katapusang militok anang tetragrammaton nga Yudhi-Wawhi or Yudhi-Bawhi, si Simon the Just. Kay sa panahon sa Day of Atonement, ilan ang litukon? Nga may mauni ang gisulti sa Dios, gipasaylo na ang tanang sala ni YHWH or YHBH or Yudhi-Wawhi o Yudhi-Bawhi. Ilitok. Si Simon the Just, based on history, mauna ang katapusang militok. After Simon the Just, wala na mga pare nga militok ni ana. Instead nga ilitok nila na ilang ilisan og Adonai or Elohim. Na karon nawala nga paglitok. Mo bita ko nga kanang word nga building kuhaon sa dictionary BLDG unsaon na pagbasa sa bagong tubo. Moingon sila building, baldag, buldog, bilidong. Nga na mga panaghap, mauni ang nahitabo sa ngalan sa langit ng Amahan, panaghap na lang. Mismo magani ang founder sa Assemblies of Yahweh nga si Jacob E. Meyer o Meyer, matupad niya, and we are 99.44% sure that this is the best transliteration. Mismo ang bugat nga theologian sa mga Yahweh, kaya kanang ubang mga Yahweh karon mga ginagmay na mga grupo, Kahal of Yahweh, Assembly of Yahweh, ang Assemblies of Yahweh, lahisad na siya, unya kanang Israel of Yahweh, mga ginagmay raman na. Ang bugat nga theologian na bilin nun si Jacob Meyer, siya mismo nagduha-duha. Kaya nga siya, and we are 94.4% sure that this is the best transliteration. Transliteration pa yun igsoon. So, muna akong pahayag. Follow-up igsoon. 3 minutos ang nabilin. Usa na lang ka follow-up. Go. Nasayod ka ba nga nagsaysay ang Jeremiah 23 verse 27 na nalimtan ang iyang ngalan tungod kang Baal? Atong basahon ha? Yeah, 23:27. Okay. Atong basahon 23:27. Nagingon diri. Kung basahon na, last ni mo nga text, tawag sa sunod, aron matagaan kag taas nga panahon. Nga na naghuna-huna sa pagpalimot sa akong katawan, sa akong ngalan, pinaagi sa ilang damgo. Nga ilang gisulti sa tagsa-tagsa katao. So, sa imong ba, okay, tuwason na to, nagiskot og Baal. Sumato pa nimo, nalimtan tungod ni Baal. Di na, nakadugang na sa akong ebidensya, nga di na gidi ay matris ang ngalan sa Dios, kinalimtan tungod ni Baal. Nya asa man sad mabasa nga ang nakadumdum si Jacob Meyer nga ang Assemblies of Yahweh 1969 pa man na nigawas. Mamangani nga si Scaliger sa 11th century nag-ingon nga didto nagsugod sa gitawag 11th century 11 kung correct me if I'm wrong ang word nga Yahweh. Okay? So mo na nga punto igsoon. Salamat sa bersikulo nakapalig ko nino na sa ako o nga ebidensya, nga di gede matris ang ngalan si Yahweh, kaya nga naman, kaniadto niya nagsimba og Baal. Bernardson, kung gusto ka matughan, tawag sunod, no? Aron matagaan ka og sakto nga pagtagad. Okay,